Out no mga kabingka, magbuhat ko roganta para ni sa mga kuan katong mga salary dito sa katong mga COVID-19 dito sa may Matina Gallery. Here we go. Asa na day mo. Asa na day mo. Asa na day mo. Asa na day mo. Asa na day to ngatong gipangita sa mga otoridad. Ayaw na gid mo pagtago-tago. Busa panggawas na mo. Ayaw kaulaw ninyo inyong sitwasyon kay para matabangan mo sa gobyerno, para mahumanan ni atong problema na to sa COVID-19. Ayaw ikaulaw nga ikaw nagka-COVID, di dapat dili jud na ulaw. Kung ako gyud kung magka-COVID-19, mag-proud ko nga magpa-doktor, busa-busa. Ayaw ikaulaw kay dili jud na jud ikaulaw. Mintras jud mo magtago-tago, mas mulala ang sitwasyon. Busa jud paminaw gid mo sa akong mensahe para sa inyuha. Asa na din mo. Asa na din mo. Asa na din mo. Asa na din mo.